magandang good evening po sa lahat. So, before tayo matulog, magbasa na sa pulong sa Ginoo sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 7. Nga miingon ng pulong sa Ginoo. Busa, pag masnugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa o mumudagan siya. So, ang Ginoo pinumdum kato guys nga una tong himuon masnugtanon ta kaniya sa diha nga imo kini himuon nga mituo ka sa Ginoo, nagmasnugtanon ka sa Ginoo, malipay ang Ginoo sa imong kaugalingon tungod kay mituo ka niya. Isa ka nga may response kung unsa ang iyang gipahimo nimo, kung unsa ang iyang kabuton nga buot nimong himuon. Ang kini mo ang kikahimutan sa Ginoo kay doon na kay gihimo kay tanang tawo dunay pagtuo sa Ginoo, apan dili tanang tawo nga dunay buhat. Kay miingon ang pulong sa Ginoo sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17 nga ingon niini ang pagtuo patay kini kun dili ubanan sa buhat. So ang pagtuo nga walay buhat patay atubangan sa Ginoo. So epektibo nga mituo ka o mibuhat ka, isa kini ka maayo atubangan sa Ginoo. Kay miingon dinhi sa atong gibasa sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 7 nga suklin ninyo ang yawa o mumudagan siya. So maigsuon nga angay atong suklan ang yawa. Gusto sa Ginoo nga atong suklan ang yawa ang anuman. Kay tungod sa yawa ang tanang tawo naulipon sa sala. Ang tanang tawo nakapatunog kamatayon tungod sa yawa. Kay muna ang gulo sa yawa nga numianhi sa kalibutan. Kay nag-ingon ang Juan 10:10 nga ang mianhi ang kawatan aron lamang sa pagpangawat, paglaglag, pagpatay. So ayaw tuguti nga ikaw kawaton sa yawa. Ayaw tuguti nga ikaw laglagon sa yawa. Ayaw tuguti nga ikaw patyon sa yawa. Kinahanglan nga atong suklan ang yawa tungod kay kung imo nang himuon ang yawa mag-uol ang yawa mo naman kay imo masang suklan. Mituo ka sa Ginoo, doon na kay buhat. Kung di ka mahimo kung unsa ipahimo nimo sa Ginoo, sa unsa pa nimo ka religyoso, sa unsa pa kanimo ka muhatag og panahon sa Ginoo, pirmi kang musimba kada Domingo, pirmi kang basa sa pulong sa Ginoo, apan wala nimo gi-apply kung unsa imong nadunggan na simbahan, nadunggan sa walis pari, walis sa mga sulugoon sa Ginoo, no? Kung dili mo i-apply sa mga kagalingon ang imong nabasahan sa pulong sa Ginoo, kung dili mo i-apply sa mga kagalingon, dili na mahadlok ang yawa. Ang gihadlokan sa yawa mo ni kung unsa ang imong nabasahan, kung unsa imong nadunggan sa pulong sa Ginoo, imong i-apply sa mga kagalingon, imong gisunod kung unsa ang imong nadunggan. Muna ang ikadlokan sa yawa, muna ang igagulan sa yawa nga imong himuon. So ingon ni ana, nakadaog ka, nakasukol ka sa yawa, ano man, kay mitahod ka sa Ginoo, mituo ka sa Ginoo. So muna nga inang orasa ang pulong sa Ginoo nag-remind ka nato nga angay kitang musukol atong suklan ang yawa pinagi sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. So God bless guys, ang Ginoo magapanalangin karatong tanan. So may gabi.